Ma, pa, nadakonsulti ninyo ba? Saan na na? Magminyo na ko. Bingyo na ka? Oo. Dili pwede. Sakto na ko sa edad. Na ako'y trabaho. Yang surebol na ka anang Sure, bol na dyan po. Hinuon. Sa may amahan. Mas maayang magbinyo niya atong daga aron makatilaw na punig daw aron makakita na po tag ako. kita. Oo, matigana ta mo Tuwang ako. na tayo. Kita tig apo ba? Mo gani. Na ano sa amso ni mo dadon diri nak. Ipalaila na mo. Oy, pailan na ko bisa pagkaron dayon. Ah, Oh, surbol na juga na ha? Sure, bol na dyan. Ay, sakit ko. Ay what sa pangutalak imong anak og nakahigmaay ba gyud sila kay basig Oh, abot. Magkabuwag ra pud unya ni. basi kurig una ray kuan ninyo day nya. Ay di, oy, nagkahigog maanay lagi mi. Kay Ah. pinangga kay kuniya, na love na ko siya. Ah, Di ba, mao man ang importante, di ba? di kana mo nindot. Nya, adua kay ato nang O sige, istoryaon. o sige, ako yung kailangan nyo ha. Diri oh. O, sige na, muna na ha. Pero dapat inig, abot na mo dire, inyo siyang dawaton kung unsa siya ha. Oh, O, ato sa nang tanawon di sa tamo hala-halasad. Dili kay basta gihigugma sa imong anak. Dawat na nato. mao na importante, di ba pa? Siyempre, ang akong Ikaw mo feelings. dawat ka og bungi na yang kuan diha. Bisan pagbakol na kan higugma siya. Pero ako ika-promise ka, dilit buta siya bungi. Uy, bituraan pa na akong uyab, uy. Oh, malahian ang iyong Oh. apelyido. Basig Sa mga royal blood. basig Oh. pungkol pod niya. Ay, dili, uy. Pungkol. Sa may pagkaon og katrabaho rin ang pungkol. Ah, pwede naman ako yung mabuhi. Oh, Aw, Basta magbinyo ka na dito ko. sige na, Mao sige to, na. ha. Ako Ako ang dire dire. imong uyab niya. Ipalaila na mo ni Dako papa na ko nimo. dire. Ako Dala, dali. ang tawagan. Ako ang tuon sa ilaha. sige, sige. Sige, Paabot sige. niya. Bye-bye, bye-bye pa. Bye. Saan naman to ako ang babe? So, inga. Dugay man. Hindi siya magsap. Uy, uy. Ay, babe. So, mura magkagkanang anino, babe. Kalit magkagtunga. Ay, kailangan na, babe. Uy, kunya, ready na ka? Nya, yung mo sabot mo Oo. mga magpapa dito nga. Okay, okay na sila magminyok. Oo, okay na sa magminyo. Okay, importante ko nang akong kalipay. Na ako lang sang giingnan nga. Dapat kung unsa ka ilaha kang dawaton. Kana niya, kunya. Kani, karon magkihugtan na yung desisyon ni mo nga. Ah, oo. Uy, sus. Kana imuhang kagwapo. Oh, sus, di na akong baylo sa lain. Uy, Kaya karon babe sa to pa ang ato duka kasing-kasing mahimo nang usa. may mga usa. Oh, di ba, babe niya? Sa to pa ang ato mga tibok tuig mahimo nang usa kadlaw. Oh, sa kalaon, kabihan. Nya, ato na ta. Nya, sige, ready na ka. Oh, ready na lagi ko. Andam na kahanga. Managot sa ako ang pagkalalaki. Oh, lagi. Ay ko, oy, sus, di na na mo dapat maipangutana. Tanga dito. Uy, dugay kay aron makakita sa manay mong mama ug papa. Oh, tara. Sa kay naong anang uyab sa tong anak. maulagi niya. Saon man nga. Og iya jud ang gigugma. Daw ato na to na. Mauna ni. Ma, pa. Uy, Oh, Ay, may hapon niyo diha. Mo na ni mo uyab. mauna ni. bumot sa uko. Mao ni mo. Babe, May hapon diha. Ma, Ba ni mo pangasawon? Pangasawa. Naksure ka na. sure, lagi ko. Katiguang na gudanay ko. Maguwang pa man ako gidad. Tapos pa, ayo, kung na naiyahang ka, guwang kay nga nung, marami ba may gugma ng mga guwang na, kanang mga dagko nag-edad, kanang sa tawag na na, ha, Ang nga, hangto, o sa hangto. Musugod ka ni nga. Sama ni. Nya na. Buwang ko. Sure. Sure jud ka. Makaanak. Oh, isa ka ba jud Basig wise guy ni. Makaanak pa ni nga, uy, Basig wise guys, wise sword ang lagay. Tarungan na labha, walang suod na lab. Mapa of the Philippines in das guys. Abi niyo unsa. Ang tinuod lang nga pagsulti. Ako mubarog. Mubarog sa tanang mga adlaw. Nga ako magapasalig o magalao mo nga ang inyong anak akong mahalon. Ang tud sa kulturan amin. Oh, mo na ko nagustuhan. Halon lagi ni mo nya. Dutag balak oy. Mike, may magkaanak palagi unta kay. Okay ra unta kay naapod mo kabilin ba? Yung saulo inane, tingawang na. Wala spring ba? Wala Ba spring. ang pangutana, uyon ba ka? Ikaw may amahan. Ako Ulit, ulit. amahan, uyon ra ko. Di ko mo yun. Pa! Sultihan ka mo tinod. Dili lang kay karon lagi gamit na kuning akong tuli. Adlaw gabi, pirmi na kuning gigamit ang tuli ni Babes. Kadungog Wala ka rin siguro nga. Nanay toto ang kinalagmang lawakan ng iyahang. ng to. Oh, Iyahang kuwan, ginawaan. pantog na ay nga malipayon ka na akong anak. Dawatan na lang lagi na ninyo, lagi dawatan na rin. O ikaw amahan, ikaw may amahan. Ikaw ro gid ang pagkamahan nimo. Di lagi ko na eh. Bahala na mo eh. Unsay kuwan yung anak eh. Katiguang naman ane eh. Pa, dawatan na lagi ni pa. Wala
That is no age matter. No age matter in the Oh. in the love of the family. Di lagi ko musugot na kan maon eh mo mabana. Oy, kitiguan kayo. In English gani na. Hindi masabtan oy. Lakaw dito, oy, lakaw You dito. cannot Oy. call that. Lakaw dito. lakaw. You cannot. Talaga ko ba? Adi lagi ko musugot lagi. Talaga ko. Bahala. Oy. Wala ka bagoy. Kaya si Doy.